tuno. Balong! Balong! Sabi nila. Silay kayo padala sa Japan. Silay kayo padala. Kuan sukay kayo sa kuan. Sa Hapon. Ayaw, long! Tay. Nay, kuan niya, nay. Sa lagi ba dito ng service na sa? Ay na to lagi. Ay na gasolina na. Ay gasolina. Auntie, ang pildi ka karon. Pildi na ka. Pigiti malakta. Kadaog. Ha? Ito ko da. Pagdali. Pagdali man. Kukang. Katakantaw oh. Katakantaw ah. Oh, di day na mao di ay. Di na mao chan. Ay dong, abi ni mo dong. Mao ni ang kuan pag blessing ha, bijukihan ni kuas lang bijuki dong kapatid. Na. Ay. Mao ni diri dong ilang landscape nila dong. Plant. Iya. Pay kaon dere. Sige no. Sa mga kahano. Ay, nakalang ko na. Pag makadako. Tundaan nga gate bitaw dong. Siya paunahon na. Oh, gwapo kay ning gate dong baas jud. Sosyal. Grabe. Kuha na si Kisi. As in dong, gwapo jud yung gate dong baas in.
O manang cross dong nga perting kuan na dong mahala dahil ni cross ni dong oy. Oh, cross. O mga kuan dong Wakali ko na mga bangkaw-bangkaw. sakit no. Ito magkano dili ang tiya. Kuya Bubong. Kuha na ninyo isa. Wapo gyud ang motor ni Kuya Bubong ba? Kuha ninyo. Ano na? Oh, isip mo muna. Isip muna. Anak. Ikaw, Easy. Kiki. Si Palong. Ikaw una. Long, tanaw diri long. Dah. Okay. Nana ni si Bro Aaron. Nagdayapir. Diri, tanaw diri long. Na. Sus. Asus. Asus. Nagili si RJ ukuan, si Nina. Mo po ning anak ni Kuan, Anak ni Chandler. Chandler, Na. Si Kadkad. Kadkad. Kaning isa. Si Balong. Tanaw diri do na. Si Balong na nga arang kalihukan na murag butiki. Tanawara agoy. Oh. Agoy. Katawa. Ikalibangan Cute be. Cute be. Oh. Oh, ay gilak kay na imong papa ang tanawan ni. Na papa. Madako lang ko, di ba magsinumbagay tang duha. Oh. Oh. Nag-ilis na rin si Nina. Oh. Ayaw panabon si mong ayaw panabon. Kaya mawala ang gwapo. Unsa man na? Unsa man? Katawa lang bi, dili lang maghilak-hilak bi. Katawa kay videohon. Dili lang ikaw maghilak, Lum. Katawa lang ikaw, Lum. Oh. Yung isa po daw nagtingog. Hilak. Agay, naguba ang nawong. Ano man na, ha? Ano man na, ha? Oh, nana, gigugos na ni mama. Uy. Oh. Tanawar, ha? Ay, Tanawar. wapo man di ay nga bata ni oy. Oh. Smile. Laman sa utik na sikan. Be. Si Brad. Oo, dito, oh. Tanaw dali tanaw. Uy, Oh, long mata murong juri si utik ni. No? Si utik. Asus. Murong giday si utik ni. Yesus. No, tino ka nang magpadungo-dungo. Oh. Dada. Kena, oh. Oo. Kena. Nasa mo birong ikain diri? Tuara. Ha? Nadia. Hilak naman si Bibi. Uy, kasi panganay si Borge. Si Broj. Borge. Dili na maghilak, Log. Mag-istorya lang talo, no. Mag-istorya rata, no. Kay magkaon-taon niya og litson, no. Oh, kanang dako nga litson. Kanang litson nga kagumkum ang panit, no. Log. Uy, pwede imong papagkinanan ba, kamras, no. Ambrason. Kamras lang, no. Luto imo ang pinakatawa, be, nga abuti nga, be. Palulot. Oh, unsa mo? Asus.
Agoy! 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 Medyo kasi layaw, ya. Ya. Ano issue kay ni Dungkoy oh, kani issue kay ning Dungkoy. Issue kay ning Dungkoy ni. Muna ang issue kay ni Dungkoy. Si Palong. Cuma ingon. Pa ay pag ulit na dire pa so yamingaw na ko dira pa. Pang parita ko robot pang ulit nemo pang. Katindog naman eh. Opo, di pa mo ito ko daog. Ay, Wala, nako. anak to kalit. Wala, uy, ang sayo. Meron, gwapo. Wak, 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 wak. Talang tira sa kamera, oh, video. Yan, gimingaw na jud og mayo si Sidto sa imo yan. Nana mo Sidto yan no. Yan. Astila si Kisi. Si Kisi po. Si Kisi. Ibili. Mama, mama. Si Kisi. Maulaw na sayahang naung sa video. Atong italikod ning bata nara. Nara. Ilong. Pang palita ko og robot pang. Dira pang. Tarong nga ka nang dili magyaya. No. Nanawagan. Mo si Palong nanawagan. Ano kung ano kay nanawagan yun, nanawagan robot daw. Unsay mo along robot? Pang palita ko motor pang dagan-dagan pang. Oh, tara oh. Kiss me, kiss ako, abi. Gipa, kiss, papikas, abi, pikas. 1. 1, gipa. 2. Napo kayo mga siya ni Casey diri. Sa iyang kuwan, ka nang matapos duway. Mga lagom yun. Gusto na kog mangod. Babae, lalaki. Bye, laki. Bae. Mabuhat ng bata. Mama. Humunga si mama. Pag himo nag anak. Dali ah. Ako video ba? Ako video. Lagi. Ano? Oh, dala oh, ikaw Ako'y oh. gunita na ba? Sige, sige, upaw. Upaw, sige, sige. Ang among bata, upaw. Ang among bata, upaw. Wow. Ma, pagbuhat na mo bata, ma. Ikaw. Chichig. Basa. Uy, mamuntong. Ako pangitan, be. Wala sa kamera. Oo, bro. 3. Hey. Ito pinalita. Ba't ba? La la la. Dito.
Hindi na. Wala makuha. Dilakis. Hello! Oh, nakasinsilyo! Hoy! Nakasinsilyo na rin ako! Sos! Na! Ano ba ito? Daw itong pinatawag. Pero, pinaliban ka na. Lawa-lawa. Si Palog na mo, naglawa-lawa. Napaganda ba? Ano? Iron sino loboy kay si Palog, naglawa-lawa. Eh, pagkarisi. Isira mo ba? Isira mo? Ayaw kinati at idili, no? Tuloy yung pagkaro. Nagihil? Kasi sinyo. Francis Peter. Tumboy ra ba nung nagkanta? Oh. Wala, medyo ay, pagpalit pod mo og robot pagdalit mo anak og bala. Si Palong nag-request siya papabuhat daw bata. Oh, asa naman to si Jingjing? Oh. Ding, oh. Ay, si Palong gusto na magbata. Gusto na magbata. Bae, laki. 31 din. Bae? Laki na yun. Ano naman siya? Ano man? Duha ka tisyo, ha? Babae lalaki ay lalaki babae Asa ka laki bae? nais. Kasi gusto mong bata long? Sabon ginakulas. Babae. Dirty man ang siyo, sigdaan ra ba nini? Kuhay, gos. Ito kay gos. Kay mas subagon dyan kang iron ni Dakot. Di man eh. Palulot, hubuan ko siyo. Ito be. Bubuang mo. Napalo